Lawas sa kani sikat nga bold star Claudia Zubel nga taga Subo wala madugta dihang giugkat sa iyang lubnganan. Kung ngano sugin ni Jinky Bargio. Pebrero 10 tuig 1984 dihang namatay sa aksidente ang sexy star nga si Thelma Maluluyon kinsa mas nailhan sa screen name nga Claudia Zubel. Si Claudia kinsa nag-edad pa lang og 19 anyos bag-o lang mitapos iyang ikaupat nga pelikula nga Forbidden. Giusab ang title ni ini ngadto sa Sinner or Saint dihang namatay kini. Lumad nga taga Mandawi dinhi siya gilubong sa Queen City Memorial Garden. Ang amahan ni Claudia kinsa namatay sa nakalabay nga semana gitakdaon ta nga ilubong sa susamang lugar apan dihang giugkat na ang gilubngan dako nilang kahibong nga wa gayud madugta ang patayng lawas ni Claudia Zubel. Intak pasab ang lungon sa sexy star ug matod sa iyang igsuon. Muna nga nangani gud mi karon nga kuan amo yung tanaw nga mao gyud kuan pero meron wag kuan mo gyud kay ba pero sao maigsuon man na nato. Dugang sa igsuon ni Claudia, usa ka extraordinary nga butang ang ilang nasaksihan karon bisan ang talent manager kaniadto ni Claudia nakurat sab sa iyang nakita. Hinuon wa pa makadesisyon ang pamilyang Maluluyon kung unsa ang buhaton sa patayng lawas ni Claudia Zubel. Ingong ko iya gyud kinabuhis tao celebrity gyud ngani sa bisag mamatay mamidya mo gyud kay. Si Claudia Zubel sikat nga bold star sugod niadtong 1983 sa pelikula nga Shame ubos sa Regal Films. Ang pelikula giban sa Board of Censors ug wala gipasalida hangtod nga gikat ang uban nga mga bahin sa pelikula. Jinky Bargio, News 5. Nalabay ang tricycle driver samtang kritikal ang usa sa mga pasahero niini dihang naigo sa usa ka truck di karga. Ang tricycle driver natiwasan pa og kaigo sa laing truck nga gikasugat niini. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Patay diha ang tricycle driver nga si Paldin Castellano, 38 anyos, nga taga Barangay Tulay, lungsod sa Minglanilla. Naangol og ana sa kritikal nga kondisyon ang iyang pasahero nga 3 anyos nga batang babae nga si Liani Villaneso. Ang inahan ni ini nga si Girlie nga taga Barangay Inayagan, Naga City, nakaangkon lang mga pangus ug bunog sa lawas. Nalagpot gikan siyang gimaneho nga tricycle si Castellano dihang naigo sa usa ka 10-wheeler truck nga gimaneho ni Alejandrino Romagira, 41 anyos, taga Poblasyon, lungsod sa Bulhoon. Ang tricycle naigo pagyud sa laing truck nga gimaneho ni Marlon Mabilin, 36 anyos, taga Barangay Kabangkalan, syudad sa Mandawi. Ang driver sa unang truck nga nakaigo way kalibutan na igo niya ang tricycle. Diyan nang kugibaw gibara lang si motor nga kaigo ko nako. Kugibaw sa ato bawo ka banday nga. Wa gyud. Oh, gina ko sipat ko, sipat ko kugibaw kaigo ko. Kadrive ko ka straight kalitra. Oh, kalitra man kay kinsa may magduang lugar nga maigo sa lugar nako. Kay ang sikad pa awa katong motor pag kaigo dire man sa ako gid padulong. So ano ko ka focus unsan traga nga ko. Katong vehicle bi katong 6-wheeler from Cebu City padung sa south, kita siya nga ang gatong driver nga tumba sa kuan sa daan, moto niyang gilihayan, moto nga ang gatong tricycle pod ngadton igo sa gatong kuan, pag ngadton igo sa gatong vehicle bi katong sa 6-wheeler. Kasong reckless imprudence resulting in homicide and multiple physical injuries ang atubangon nila ni Romagira ug Mabilin kini kun andam mo pasaka og sumbong ang kabanay sa mga biktima. Ray Pasaporte, News 5. Apektado ang ecotourism sa lungsod sa Cordova human sa nahitabo nga oil spill. Ang mga opisyales sa maong lungsod nagsugod na og pangita og laing mga pamaagi kung unsaon pagbawi sa turismo sa ilang lungsod nga dakog ikatabang sa panginabuhian sa mga lumulupyo. Sugin Limit, Dennis Tanok. Usa sa gipasigarbong barangay dinhi sa lungsod sa Cordova, ang Barangay Dayas. Tungod ni sa iyang dakong area sa Bakhawan, diin ilan ning gibutangan og bamboo walk trail. Apan ang Barangay Dayasab mo'y usa sa mga grabing naapektuhan sa oil spill sanglit bantang kaayo ni sa nalunuran sa MV St. Thomas Aquinas. Naapektuhan gud siya. Ito, sa inyong nakita, di ba, murag naguba. Then ang among naobserbahan ang dirisad sa customer sa Lantaw, pwede man yun na kadaghan na ilang customer everyday yun na. Gumikan sa maong sikat nga kananan sa Cordova, mokolekta og parking fee ang barangay sa matag sakyanan nga musod sa ilang lugar, apan karon mihinay na sab.
tungod siguro sa sea breeze, then ang iyahabang beauty gyud sa kuan nature jud kaayo niya ang baho sa kuan nindot baya sa igingon nila makaayo sa lawas daw na ang gikan sa air gikan sa mangroves. Tungod sa epekto sa oil spill, naghinay-hinay sa pagpangitag paagi ang mga opisyalis sa barangay, inabagan sa lokal nga kagamanan sa lungsod sa Cordova. Mag-rehab gyud mi ani gani ang BFAR naghatag ng mga alternative na income sa mga fisher folks. O niya, nasugdanan na gahapon, no gahapon gyud na nanong na. Hinuon mapasalamaton ang kapitana sa Barangay Dayas sa iyang mga konstituente nga padayong mitabang paglimpyo sa ilang dapit bisan pa man sa kalisdanan nga ilang gatubang gumikan sa epekto sa oil spill. Dennis Tanok, News 5.